YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may magkahatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Juan. Hingkod ang pangidaron. Minyo. Apan wa pagi anak. Taguan na lang sa bang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini, dining among sitwasyon karon sa akong asawa. Kay unong namugod mi katuig nga nagminyo. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oy, Pre Juan. Uy, Pre Felix? Oh, Kamusta ka malaog sa barko? Murag bagura man itong misakay ka, no? Pre. 6 months sa maguto, Pre. Timing sab kay kinahanglan ko nga matambong ko sa gender reveal sa among anak. Kanang ikatulong anak namo ni Charlene ba? Buntis mo dito si Marie Charlie, no? Pre. Buntis naman gaan pagsakay nako. Napa-ultrasound naman ko no niya. Unya, kalaki ni nga mo mga kabats lagi nga mapil-apil na niya ng oso sa gawas nga gender reveal. Ano ba na, Pre? Ay, Pasensya na, Pre, nang way anak lagi. Wag itaon ko, kalibutan anak. wa masami mag-ingon ni ana sa among duha ka mga anak, Pre. Karon lang ang amo laging mga barkada nagpasiugda ini. Bali, nagpa-ultrasound sa rin. Unya, ang hibaw sa resulta sa ultrasound, ang amo mga barkada, kami, dili may pahibawon. Unya na may mahibaw sa adlaw sa pag-reveal sa gender sa among anak. Magpaburot ko no sila og balon. O kami ni Charlene ang mupabuto ini. Kung color blue ang manglupad nga confetti human amo og pabuto sa balon. Meaning, lalaki ang amo anak. Pero kung pink, babae ko no. Aligre sab tuon na, Pre, da. Kini, Pre, tambong niya sa among party, Pre, ha? Para makasuksesab mo sa gender reveal sa among ikatulong anak. Ha? Di lang tingali tahuan, uy. Nga naman. Nagimbitar ba ko na itong Free Felix? Ay, maibog lang ta dito. Ha? Moabot ang ato mga kaila sa dana. Mga kumari na to, mga kumpari nga, pulos magdasa ilang mga anak. Ulit kita na yung way dadun, ani. Kawa pa mong kita anak. Ang atong iro di ay. Haba ka di, uy. Kay maubitan nag-iisip na itong anak. Kay wa pa matay anak. Mo imong giatiman. Mo yatong idog magabi eh. Sama nga atong anak. Juan, Tambong lang ta. Kay maikog sa ko ni Free Felix eh. Kay ako na itong gitando. Huwag may noon nga naon niya mga kailata nga may mga anak na kay mangutana ta nila kung giunsa nila sa pagbuhat sa ilang mga anak. unsa? Amaw. Pre, Juan. Mga kayo nakatambong yun mo da, Pre. Maikog ta nimo pre oy. Ha? Mayo nga ni agad mi. Unsa man, niya ba si Maring Lilit? Oo, niya. Tuasab sa tapok nilang Marie Charlene. Oh, wow. Daghan ko na yung mga bata, god. Murag na times 3 man ang gidaghanon sa last natong tapok-tapok, no? Ay, mga kaguhihan man mi, Pre. Kamu si Maring Lilit, mga tapulan man mo. Ha? Kay hangtod karon, wa pa mo anak. Nagkugi baya mi, pre. Pero ambot ba? Wa pa magid may makaanak. Gibuhat naman tanan mo ang tanan para makaanak mi. Bisag kung sa lagi tumaran ng lilit. Aron lagid nga makaanak. Eh. Wa manggid. Pre, ako'y sekreto ni mo, no?
John. Ug epektibo gyud ka ini. Probe na ni namo. Nakaturo na gyud ni. Saan man, pre? Bangili ug unlan ng lubot ni Mari Lilit, pre. Ha? Bangilan og unlan, pre? Uy, nga naman. Mapuno na lang mi sa sungog-sungog matag may tambungan ming mga party-party. Labi na og party sa mga bata. Maibog lang mi sa mga kailan namo nga may mga anak na sila. Halos tinagutlo o tinagupat na sila. Apan kami, wa pagyud bisag usa. Waong daghan na ang nagtambag namo kung unsaon. Unya, kadit bi. Kadit sa kay butangan nato ani. Unsa man nakuan? Ato na ba, anak? Mao ni tambag ni paring Felix nako. Butangan ko og unlan aron nga makaanak na ta. Unsa? Sige na bi. Wala ba yun? Yan nagreklamo ko diha. Kay para na makaanak na ta. Ay, sula, kalakiha. Uy, dako naman di ang imong piano, Mari Charlene. Kay umanakay naman ko, Mare. Tapos may pa mo. Ikatulo na na ninyo. Og, babae na gid na. Ay, giampong gitaw na ako mababahay na gyud ni. Kay mga lalaki ba itong mga kamagwangan ako. Grabe. Motong pag gender revealed, nga babae gyud di ay haskang lipayan ako, Nagkambak-ambak ko tos kalipay. Mao lagi. Nabala ka taon mi nga nagtan-aw nimo nga. Nagambak-ambak nga dako na kagtiyan. Ay, nalibag tos kalipay, oy. Tuon, kamo si pare? Mapagid mo? Ba, ambot lang Mari, uy. Kinsa doon na diferensya namong duha. Kaya ako baya, naningkamot gid baya ko nga, mamabdos. Bisag unsa na lang gud nang among giinom. Kutob sa mo ingon nga, mauni imnon, aron mamabdos lang ko, aw imnon sa dako. Tumar ko, bisag mga linlaig, baho nang ako mga gipang tumar. Basta lang ka mamabdos na ko. Ay, huwag gid taon, uy. Dili ka nga si parehuan ang may diferensya. Ambot lang sad ka lagi. Wag mi may baho kung kinsa namo. Basta kay sige lagi mig paningkamot nga makaanak lagi unta ni. Da, wag gyud oy. Di ba nagbuhi man mong iro, Mare? Oh, tulo na kabuk ang iro. Da, iro na lang among gikalingawan. Sa ono pa man ni bata. Buti man ko na, uy. Ha? Ambot ha, kung mutuo ba mo, ani? Kasagaran ko na sa magbuhi og iro. Ilabi na kung ilagyo ng ibibi-baby. Nga mo na ka nagsama gistaho gani? Na, di ko na makaanak, uy. Unsa? Oh, kung maunalit, ato na lang ipanghatag ang mga ero Unsa? Oy, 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 dili ha, dili gyud. Magbuwag gyud tag ipanghatag nimo ng akong mga iro, Juan. Lilit. Unong na may katuig karon nga naminyo sa akong asawa. Apan wa gid mi makaanak. Gusto unta ming magpahiling og doktor. Pero ang amo naman sang gihuna-huna, mao ang among magasto. Kung maka-afford ba mi anang magpaatiman og doktor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ngano kang wa man gid mi makabaton og anak sa akong asawa? Tinuod ba nag-ingon sa uban nga dili mi compatible og similya sa akong asawa? Ikaduhang pangutana. Daghan naman unta ming gitumar nga mga tambal og vitamin sa akong asawa aron lagi siya mobabdos. Apan wa man gyud. Ako kaha ang dunay diferensya? Ikatulong pangutana. Gisigan ko na sa gamit ang akong asawa. Tambag ba sa akong kumpare nga bangilan ko og unlan ang sampot sa akong asawa? Gibuhat ko na. Apan wa man gyud. Tinuod ba ko ng bangil-bangil og unlan? Ikaapat nga pangutana. Unsa pa may among buhaton aron nga momabdos na gyud ang akong asawa? Kay gusto na gyud intawon mig anak. Kung magpatsikap sab mi, asa man sad og pila masab kahay among magasto?
Ikalima o katapusan. Nagbuhi na lang ang tami og iro kay monalay among gikalingawan og atiman mintras wa pa mi anak. Apan unsa di ka tinuod nga bati man kuno nang magbuhi og iro kay dili makaanak? Tinuod ba? Di ra pa pod musugot ang akong asawa nga ipanghatag namo ang among mga iro. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Juan. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapan, niya nasa bako, magiguban kaninyo, si Dr. Rene Obra, tambag, hatag og tubag sa inyong mga kalibo, gubunhap sa kinabuhi. Hatag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological, or problema sa mga ginadiling drugas. Ito na Eileen Bathan, nga mo hatag og tubag, tambag sa inyong mga legal nga mga problema. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com o sa tong Facebook account. Kini ang akong suliran official writer's page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang akong makutlo ng pagtulunan karong adlaw, mao kining nakabutang diri sa akong gigunitan nga papel, no? You really have to wait for that which is worth waiting for. You really have to wait for that which is worth waiting for. Sa atong magtatampo karong adlaw si Juan, 36 years old, wala niya gibutang ang iyang address. Punto medical kita karong adlaw. Suma sa nabati na to gina sa drama, 6 years na silang ninyo sa iyang asawa, apan wala pagyud sila makaanak. Halos gibuhat na nila ang tanan. Daghan na og gituman ang iyang asawa aron lang mumabdos. Isigihan na sab niya og gamit ang iyang asawa og gituman pa niya ang tambag sa iyang amigo nga bangilan kuno og unlan ang sampot sa iyang asawa kung mag-sex sila. Aron gyud kuno mumabdos. Apan wala gihapon kuno. Usahay mawad-an na siya og paglaom nga makaanak pa sila sa iyang asawa. Maong nagbuhi na lang sila og kanang iro, no? Nagbuhi na lang sila og iro kay mo may tambag sa ilang mga silingan nga kung magbuhi og iro, murag dakrog swerte og isip nang nila nga anak. Apan may nakasulti nila nga bati ko nun nang magbuhi og iro sa mga wala pa'y anak kay samot na kunong dili makaanak. Huwag nagkontra na ang mga opinion sa ilang mga silingan. Gusto ta niya nga ipanghatag na lang ang ilang mga iro. Dili man sa musugot ang iyang asawa. Buwagan man kuno siya ug ipanghatag ang iyang mga iro sa ilang mga silingan. Sumaka na ang atong nabati ganina sa drama. So, unang pangutana ni Juan, no? Unang pangutana ni Juan. Nganong kahang wala pa man yud mi makabuo og anak sa akong asawa? Tinuod ba nang giingon sa uban nga dili mi compatible og similya sa akong asawa? Daghang mga rason nganong dili makabuo o mabdos ang babae, no? Nga naay regular sex partner sama sa inyo, no? Kini mahitungod ni sa fertility or infertility, no? Timing sa pag sex contact, no? Kung balik-balikon around the ovulation time das og tsansa nga mabuntis ang asawa kung naay contact, no? Kay kung before and after the menstruation less ang tsansa kay ang mga hormone level diha medyo di man kayo taas. So daghan kayo ang mga factor. Usa pa pud niya na basin og naay problema sa usa sa inyo. Mo nga magpa-fertility examination good mo tingali mo diha sa inyong lugar, suta ang imong sperm count kung within normal range ba, low ang sperm count mo, ang motility o ang kahimsog sa imong sperm, mo ni mga factors nga i-considerar ngano nga hangtod karon wa pa gyud mumabdos ang imong anak despite the fact nga
lagi na, regular ang inyong sex contact, kunya, ganahan na gyud mga mag-anak. Ikaduhang pangutana, daghan naman unta o gibuhat ng mga tambal o vitamins ang akong asawa. Gitumar ng mga tambal o mga vitamins. Aron lang yun, mabdo siya. Apan wala pag yun siya hangtod karon. Unsa ka ang may diferensya? Mao lagi na ako malikon magpa infertility workup mo. Dili lang ang imong asawa kung dili hantud ikaw. Kamong duha magpa fertility workup. Dili magong progesterone test. Progesterone is a hormone sa babae nga mo taas, mubo, depende sa sitwasyon o sa cycle sa babae. Ang menstrual cycle normally is 28 to 31 days, no? Bleeding time is usually 6 days. So, kining progesterone test, usa din siya ka blood sample test, no? Ang kuhaan og dugo ang imong asawa around 1 week before siya mag-expect na mag-menstrual period na siya. Pero masuta kung within normal ba ang level sa iyang hormone, pinagitawag na tuog progesterone. So kinahanglan gyud na magpa-work up gyud mo ani, no? Dili lang kay dili mo muduol og ospital o doktor da sa iyong lugar. Okay? So ikatulong pangutana. Isigihan ko sab og gamit og akong asawa, tambag pa sa akong kumpares, ang bangilan ko og unlan ang sampot sa akong asawa. Gibuhat ko apan wala pa gyud gihapon sa mobuntis. Tinuod pa gyud ng bangil-bangil og unlan. In a position na comfortable ka, dili nang bangil-bangil og unlan, bisan pag usa pa kadusinang unlan ang imong bangil diha kun dili inunta normal pananglitan ng imong sperm count or wrong timing. So, timing, karong pag-iingon akong around ovulation time, ha? Karang ovulation time, usually mga 14th day na siya from bleeding period. Kanang mag-bleed, mag-menstruate ay mga asawa, considered na siya as day 1, no? So, mauna mag-ihap ka, more or less, mga 14 days, mauna ang taasan tsansya nga magka-buntis, no? Ayan ang mga bangil-bangil, o sa diha, basta comfortable lang, no? Dili inuntag awkward kayo, no? Ikalimang pangutana. Nagbuhi-buhi na lang unta mi og iro kay mauna lay among gikalingawan og atiman mentras wala pa mi anak. Panon sa katinuod ng bati man kuno nang magbuhi-buhi og iro kay dili makaanak. Tinuod ba? Di ra ba pod? Musugot ang akong asawa ngay panghatag ang among iro sa among mga silingan. No relation na siya Juan, no? Kanang buhi-buhi og iro. Indot ng iro kay makalingaw may hinuon pod, no? So ayaw bugtuan na nga buhi-buhi giro di na hinuon makaanak na koy silingan dire pati daghan ng iro daghan pug anak, no? So ang kato ako gitambag nga kuan kanang magpa-fertility test ka mao toy buhaton ninyo muduol mo kung balikon og hospital diha sa dol sa inyo og magpa-fertility workup. Dili lang ang imong asawa kung dili hangtod ikaw. Okay? So, hinaot nga nakahatag ko nimo saktong tubag sa imong mga pangutana. Dili ka mo mapulan o maulaw nga padala sa inyong mga sulat-suliran na kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ra gyud ko nga makahatag og gamay nga opinion o tambag sa mga ipadala ninyo nga mga sulat-suliran. Okay? So, ngadto sa mga pirming naminaw nato. Okay? So, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o maayong adlaw. Mana so sa ka out. It's kind of funny how life can change at 180 in a matter of days. Maayog alaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgan ako sa pangan nga Charmaine. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palig pagtugtog sa awit ni nag-uluhan. One love. For the mother's pride, one for the times we cried, one love, stay alive, I will survive, one love, hip-hop beats, one love. RMN
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdal sa nga niya, Charmin. Ma, kinsa man kita akong papa. Wa may gid lagi ko makakita niya. Ay kagahi ba ni mo, Charmin? Ang imong papanak, why ayo? Ayaw na lang itong pangitaa pa. Pero ma, gusto rin magod ko makakita niya. Ay, ang imong papa lagi na anay pamilya. Ayaw na lang gutog sa muka pa. Wa magyo ko ni mo pakita niya, pi. Bisag picture lang sa akong papa. Wa, cute. Kagahi ba yung uning bataa ka, oy? Bahala ka diya, oy. Di na ako makikistorya pa ni mo, oy. Laina ning mama, uy. Kapilan ako sige balik-balik pangutana niya. Pero diligid ko niya sultihan. Okay, class, for your activity tomorrow, please bring a family picture. Hala, family picture? Hala, Charmaine, saon man na ni mo? Wa man kay family picture. Kalipog lagi ko. Mawaman sa ko ni mamo ingon ko nga wa ko'y papa. Iuya sad nimo, Charmaine mo. Wa man gyud kakakita sa imong papa. Laki, si mama, dili man sad mutog anak ko. Bisag unsaon ako pugos, kisamo ko no. Na naman ko nila ang pamilya akong papa. Maupa? Pero, dili man ka mangitag sa mukod. Magpaila man ka nga iyang anak. Dili lang siguro ko mo eskwela og maoy. Mo absent lang ko. Unya, ay na lang nako si ma'am nga galain akong tiyan. Charmaine. Charmaine. Uy, Charmaine, bangon na diha. Uy, may klase ka. Dili ko mo eskwela. Sugoy, dili. Dili pwede, ha? Bangon na diha, kaligo na dito. Dili lagi ko mo eskwela. Unsa ba'y problema nimo? Nganong dili ka man mo eskwela? Ang angpi. Padadoonan mi sa kong teacher o family picture. Unya, waman ko'y papa. Ako na mo inilahi nila dito. Sila tanan ay papa. Ako wa. Anak. Wa ko'y picture sa imong papa bisag usanak. Pero, kung gusto ka magyud kani nga makaila niya, ako maning gihipos ilang landline number nga iyang gihatag ka na ako kadiadto. So, hilang ni kung mao pa ba ni. Kung nagnaas ibabaw, mao ni panghani papa nimo. Salamat, ma. Hello? Magandang hapon. Sino to? Magandang hapon po. Makausap si Junjun Makaspak. Speaking. Sino to? Papa, si Charmaine po to, Papa. Ako po yung anak ni Delilah Sanuan. Anak niyo po ako, Papa. Anak?
Wala akong anak sa labas. Pero Papa, ito po yung number ang binigay sa akin ng mama ko. Wala akong anak sa labas. Pwede ba? Huwag ka nang ulit tumawag dito at baka mag-away kami ng asawa ko. Maunay akong giingon mo, Charmaine. Gusto nga magita ka pa sa imong papa. Tungkol kibisag ka no, sawa ka niyang giila nga iyang anak. Silvay siya, ma. Maupitaw na, gatili ginuta ko gusto nga mangita ka palagi niya. Kung kinaibaw ko nga masakitan ka ra. Sorry, ma. Saan na ko? Dili na gid ko magita pa niya. Na ako'y ipaila-ila nimo. Kinsa man, ma? Ako, Charmaine. Kinsa ka? Charmaine, sugod karon. Ako na imong bagong papa. Ha? Unsa? Mo na. Nahigubag ko sa imong mama. Taw-taw din na sa imong mama. Pero, nihangyo mang imong mama na ko nga, dili sa kanamo pakalitan. Kasi pa magapangutan na sa imong papa do. Maong karon na, maong sa kunimo. Ikot mahi mo, hatagi ko gigayon. Nga mamahi mo ka nimong papa. Kung asa malipay si mama, ato na lang sad ko. Oh, salamat, Charmaine. Isaan ako. Bahalon panggaon ko ikaw o ang imong mama. Dili ko kumapasagdan. Thank you, anak. Dali ara sa panahon day, no? Kani adto mga elementary pa lang ta. Karon, dagko ni kita. Mauli kitay. Pag abi nimo day, nalipay gid kay ko para nimo. Isa una, magilak in town ka kay wa kay papa. Pero karon, pinangga gid kay kas imong ama-ama. Mauli kitay uy. Nasortehan sa taon si mama. Nga nakakita siya lalaki nga tarong. Panggaon siya ug dawat pagid kaayo ko. Ay kadiyot sa day ha. Nanawag si mama. Hello? Ma? Anak ko, imong papa. Ha? Unsa nga, ma? Patay na siya, Jermaine. Giatake ang imong amahan. Sadyang ako siya kina sa ospital. Dead on arrival na siya. Ikaw ko. Dali. Dali. Pa, salamat sa tanan. Sa imong pagpangka na ko, sa imong pagpadako na ko. Salamat kay wa bini mo pasagdi ni Mama. Ayaw ka bala ka pa. Dali na ko pasagdan akong duha ka manghod. Ako'y mapatiwas nilang pa eskwela. Isaan ko na. Day, kay nundum ka ni Raver? Ito bang classmate nato pag elementary? O, day. Nga naman di ay? Sige, ba siya chat na ako, day. Sige, pangumusta ni mo. Dili man kuno ka mo reply chatan sa messenger. Mao ba? Busy ko, day, oy. Naibaw ka na ba ya? So, kada matay si Papa. Doble kayod jud ko kay isaad ko sa iyang lubnganan.
Nga ako gipahumanan ang duha nako ka manghod. Hinuon sa day. Ay, malate na gid ko, Anita. Maghabal-habal na lang unta ko, pero hangtod ron. Wa pa may habal-habal nga nangagi. Ay. Kinsa ay nagsige pamipit nga sakyanan, uy. Kevin! Asa ka? Hala, Sir River. Sa kanan na po. Kung wapakay ka sakyan. Basing magyan na akong imong atuan. Oh, River, ayaw lang, uy. Okay ra ko. Maghabal-habal ra ko. Sakay nilang good. Kasi pa kang pwede eh. Tingaling maliit kasi mong atuan. Sige na lang, uy. Pwede na magudunta nga dinhi kas front seat. Diagit kas likod. Okay ra ko din, hey, River, uy. Maiko ko diha sa tubangan. Basi rin na makakita. Mabutangan pag malis siya. Wa ang good ko'y uyab. Today, cha. Pwede ko mangayos mo number? Ha? Wa mo kayo masako. Oh, wa man hinuon. Sige, ini-drop na lang ni mo na ako. Hatagan di ka sa akong number. There's something in your eyes. Si River, nanawag. Hello? Hello, cha. Pwede ta magkita ron? Ha? Sige na, cha. Naibaw kong rest day ni mo ron. Please, ayoko balibari. Sige, asa man? Thank you, Han. Nagkikita din ako. River, doon na ka ba isulti na ako? Dili lang ko ni dugay-dugayon pa, kay sa tinuod lang. Hagbay rin kong nagkagusto ni mo, Char. Oh. Charmel, pwede ko mong yabong. River. River, sorry ha. Pero, napamago ko'y obligasyon. Obligasyon sa akong pamilya. Napa ko'y duha kamangon nga, kinahanglan akong pahumanon. Cha, mutabang ko ni mo. Tabangan ka. River. Cha, mahal ti ka. Sa una pa. Hatagin ko higayon nga ipamatuod ko na ni mo. River, ako sa nakuna-una. Nak, si River ba? Taon-taon naman kong nakabantay niya nga magsigi og ani sa ato. Uyab na mo? Dili pa maoy. Dili pa di ay. May gano man po. Nahadlok manggod ko, ma. Dili niya na ko matuman akong saad ni Papa. Nga, pahumanon ko gid ang duha nako kamanghod. Pero mahal ni mo siya. Ang tinuod, ma. Sa sige na mo kuyog. Og sa iyong gipakitang lihok nako. Dili na ko ikalimod nga. Nagkagusto na sad ko niya. Anak, kung asa ka magmalipayon, maultumana. Kay kung tinuod kang mahal sa imong gimahal, andam siyang musabot nimo. Ma. Tinuod? Imo na kong gisugot. Oh, River. Thank you, Charming. Thank you. Isaan ako.
Dili kagid mangmahay. Panggaon ug mahalon gyud ka. Mahal sa ti ka, Raver. Refuse to give, refuse to give in. One love for the mother's pride. Nalipay ko, kay wagid ko pasagdi ni Raver. Ingon man ang akong pamilya. Iyagi kong gitabangan. Gusto gani unta niya nga, muundang ko sa kong trabaho isip call center, kay siya na lang ko ni bahala. Pero wa ko musugot, tungod kay dili ko gusto nga isalig ang tanan niya. Igo na kanako nga iya kong gitabangan, ug mapasalamaton kaayo ko ana. Karon, aduna na may umaabot nga anak. Og nagpatukod na sa among kaugalingong bay. Hopefully next year by March, mahuman na gyud. Then after that, plano na namong magpakasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita may hikalang kaagi ni Charmin nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regalahan, One Love. For the city streets, one love, love is all we need. Ang maong kaagi gibatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regana. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. It's not a funny life can change.